Naga City Hall temporaryong gilimitahan ang pagpasud sa publiko human may usa ka kawani sa City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Si Lian Sinculan sa report. Kaganihang buntag sa among pagbisita sa Naga City Hall, gisiradan una ang gate ug didto lang kutob sa gawas ang aduna untay tuyo sa buhatan. Gipasabot una sila sa mga gwardya nga karong Huwebes pa kini mamahimong pasudlan sa publiko. Ma'am, sorry kay mga temporary lang sa gikapos na to itong mga transaction din. Mabalik na siya sa normal, ma'am, Huwebes, question. Mao nang ang uban mibalik na lang sa agi ug mobalik na lang sa sunod pa nga mga adlaw. Makuha may ograng para sa resibo ba sa kanaang police clearance. Dili may pwede kay sa Huwebes pa daw ang open nila. Gani bisan ang among team, medyo nadugay-dugayan usab nga makasulod o miagi gyud og disinfection. Apan giklaro sa City Communication and Community Relations Officer Ruth Alin Sonorin nga wala gipaubos sa lockdown ang City Hall. Wala lang una pasudli ang City Hall building sa publiko samtang ipaubos kini sa disinfection o contact tracing sa mga tawo nga nakaduol og nahinabi sa kawani nga nagpositibo sa COVID-19. Hinuon abli ang ubang government offices sa gawas ug ang building lang ang wa una pasudli. Gani may mga nagtrabaho paghihapon sa ilang mga opisina ug mamahimong manawag o mag-send og email ang adunay mga transaksyon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinculan, Balitang Bista.